Sana ko ay. Ano yan? Okay ko. Dili lang nakabutang. O, dito. Busog ko sa tinapa. Grabe labi. Dahil yung tinapa, no? Tinapa ba? Ya. Tuyuhan dayon. Urot oy. Urot ang binahog ko. Ikaw Adrian, busog ka? Ha? Busog ka wala? Busog. Dong. Oh. Aman ka? Ang kas plato. Yan o, clean Sa na. tapula na pud nimo. Pila ni oh? Dili. Pila ba dagan pa kayo ba? Pila na ba? Sige, ako Pila na. Kusod dako Okay kay. na. Dako kay kagkaon di yung hugas. Oh, Gamit ang kakaroy Joy. ba oh? Tignan. Oh. Hugasin ni ba na? Momo pa imo bataan ni. Hoy. Hugasin ni ba? Bataan ni. Sa may trabaho niya diya sa sulod. Hugasin to ka. Hugasin. Yeah. Dako tiyan no. Yo. Hugasin na. Kasi tao dre. Oh, may tao dre. Ah, kini na ice. Tama ni kay init kayo. Ali na ba kay igang kayo. Aga na malitan na. Isulod spitzel. Ay kay na init-init. Kanya na. Sulod ra pitzel tro pitzel. Sama na. Di ani may sulod nga. Na isa ka container man hinuon ni. Sil na. Bre sa bre. Ito rin ko nagkanduay. Ha? Wala ni may buguyan ni may. May tiplahan na ito. Do kalumnik. Kana? Dog. Di ko inubad na. Kinsa ba ning mga kuandreo gipangalay? Ha? Oh, grabe kugason niyo. Pangugas mo eh. Kasi ko diyo, Ah, apoy. Ang baso dire. Maulo ko limo eh. Ha? Maulo ko limo. Guys, katigong igagay yun. Yun makaya igang yun kayo.